Gaya. Gila may gini. Sabaw. Tansad ka mo pala. Bro. Kumanti ko. Tayo sa kusina. Gaya, alubi. Gaya. Ting so ragin dalagtan eh. Hoy, mira. Kasi Nay, ata-ata. Dat ata-ata makuman. ang pati ko malang. Kasi siya, talagang po. Lalat na ni. Purya sama yun. जरी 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 पवन Taon. Cari ko wala detail tawarin. Tawarin. Na? Cari ko. Jadi kurung-kurung jadi. Tay pa pangatlan. Nay tudon. Nay tudon. Magdang di bang iyon. Cari mo kamarita. Ano ba mo gusto? Oh, tibangin. Ito. Kala ni. Dito may pinggan na 'to. Ara. Wala nga. Sikat yung presidente talaga yun. Bulo niya. Usare ka daw. Bulo niya pala. Hala, usare ka daw. Yon. Abay dos dito. Slide. Sana i-video ko. Pangkantan. Abi di kami video do pinarti nga baka ka na bisu jakin naman ting dingal man. Magsita ka, baby. Malanit. Pangunya pa yung Junior. Ha? Junior. Junior, basahin nyo. Gano'n ko ba lang? Ano kung nabibigyan na nga na ilimangan? Ano mayon na man ako ka? Mamut na po. Ini dibasa na. Dibasa na. Si tak-tak nila ta. Ito Gede yung gawat ko. Ne. Yun. Joy, magi-magi. Kumaray. Dele. Ano may kaya? Sinagpayat ko di, ana. Digo. Shakman. Dahil sarap yung titik ko. Ay, hanap please. Sa kutsara pa lang. Oh, nay, dudar nay. Pabidyo na ni. Oh, kaldom. Oh, kaldom. Video na dili kung bad. Gaya. Gila may gini. Sabaw. Tansad ka mo pala. Bro. Kumanti ko. Doon. Tayo sa kusina. Gaya, alubi. Gaya. Ting so ragin dalagtan eh. Hoy, mira.
Tira yung manig. Ano mo? Baka. Ang pati ka pa lang ah. Talang ka ba rin? Talang mo. Ata-ata. Ito tao doon, may malugmakan. Dalang suka ka raw. Alala tayo. Alala. Dapat kan? Ini talud to, dapat gojo na galechon. Na ito. Di masal. Hindi pa yung kabilan. Lalat na ni. Purnya sama yun. Tapsoy. Purga. Awan lang, nag-prepare ka din. Sige man lang maparin Alexa. Doon na skin sa doon. Testing game, jay may sa ano mayaw. Doon, doon. Mayroon na. Let's speak. Doon, go ulit. Bukas mo dito yung atong dito yung mga nakita nga analysis ko na. Ay, ba't 96? Di, ano nga wala. Original naman nakita ta. No palanit at kami na tamal. Ano ba? Teka, something ano? Malawang tingnan jay nagpong. Ano sa di ba? Kaya? Kasi kayo ako. Subli ba na yun? Subli ba? Ako doon. Ano ilalatain? I-video mo ni palalo slide mo na. Video mo dati adobo na. Ano ba, Dre? Ano, gwapo ka na ta. Para tang. Ya sawa na ko. Dili man medyo nabagi ba. Nakaluday, away? Kumandan? Naibusdan? Nangisit naman. Upat yan. Upat yan. Yan mga lapag casting pan.